Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Tagbawa ko. Lipay ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Ustong, ginaingon, kung nakasaamang ko sa atong pagkaamigo, pasaylo ako. Igo ra ko nga mitabang aron matibuok ang inyong pamilya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Salamat iyo, ha? Congratulations Salamat. yung buha. Salamat Bay din yung Ilyong, tanan. Laibia, congrats. Salamat, Thank you. Baitong. Salamat, Thank kay niyo. you. Salamat. Kanor. Oh, Rustong. Ay, nabot ka na di eh. Di kan sa bahay sa kinasal. Wa paingit-ngitay nga bibiyan naman ang mga bisita sa ilang Bay Ilyong. Nasangit na kong inom ilang kulasgod. Dito silang tindahan. Pastila na minyo ni gitao ng imong amigo. Ikaw, wa pa gitao. Oy, di ko magpaiwit tayo eh. Karong sunod adlaw, mamisita sad ko ni Ima. O kung sugton ko niya, minyo na sad ko. Kana, mo na husto. Pag minyo gido, aron makakita dahil ko kapo. Salamat. Daghang salamat nga gisugot tayon ko niya mo day Emma. Kay dugay naman sad kung nakagusto nimo. Nagpaabot lang gid kong manguyab ka na ako, Tong. Karong Domingo day ha. Manuroy ta. Mag-date ta. Huwag makahilingaw ka ha. Opa, uyab na gud ta. Busa mo kuyog ko nimo bisag asa pa nimo gusto. Nalingaw ka ba sa atong date ng adlaw day Emma? Oh, Istong, happy kay Koy. Nanood taog mall. O imugit kong kita sa pagpangaon sa nindot na restaurant. Unya day. Unsa man? Musugot ka ba atong gihunghung ko nimo? Katapusan tang sudlan sa di pa ta mamauli sa ato? Ang mutal? Maugod na ugod. O pero kung dili ka, okay ra pod. Mamauli na lang ta, kung di ka masugot. Mamang kayo mong gusto. Uyab naman taog na hikupma ko nimo. Ingnan ng taxi driver nga magpatid tag motel. Aron itugyan ko nimo akong kaputli. Salamat, day. Dagang king salamat. Taxi driver, i-drop lang mi ng 12 nga motel, ha? Okay.
Grabe adong tilapan ni imo day. Cute Ang ka ayo. kalami din ng tilapan mo ato. Kalami gid. Kita ang ilang giingon nga. Lami. Ay, stop. Di na magwanta. Grabe na kayo. Ako na nimubuo na akong grip, babe. Ano day? Hala. Tusig kayo. Grabe ha. Stop. Lord, yun di ay nga da-expert ka, no? I love you na yun more. Gusto. Sige na day. Gasudlo na nagkaayo ni. Ako lang hinayon. Kadiyot kay Virgin Papaya ko, ha? Ako na lang hinayon. Ako lang hinayon. Dali, day. Ibigla na mo doon mo ko pa. Hinay lang ta. Hinay ra siya, ha? Smooth lang. Ginip. Agay, sakit. Agay, patay na dito, ani. Agay, isto. Ay, isto na tingali. Ay, sakit ng kayat. An exercise. Sakit ka ipadog agay. Karoon na tayong tataod og gawas mo tilay, ha? Relax ata. Relax na imong lawas. Anak yun na basta primero. Sakit yun na. Usman na rin tataod aron mawa ang sakit. Ha? Mawa di ang sakit basta mausban? Oo, mawa. Busa karoon tataod, usbante ka. Unya na tamang gawas din ni. Umante ka mausbi. Ha? Usbanta karoon taod-taod. Unsa? Gikan mo, doktor? Ug nasuta nga dili day siya makaanak? Oo, tay. Mo ba? Discourage ko eh. Mura og nawa nga kung gana nga pakasal niya. Ang imong amigo sad ug ang iyang asawa kuno nga si Bia ba? Dili man day kuno makaanak. Og si Ilyong pod kuno ang dili siya makahatag og anak. Unsa tay? Mauna. Si Bay Ilyong? Di makaanak? Baog ang akong amigo? Unsa? Managup og bata? O, day. Nanala itong bata, day. Sawa na may kumakanak. Nya, batim sa kahiwat at tayo anak taon nga magdako sa atong pad ba, di ba? Sige. Ikaw ang mahibawod yung mangita lang tag magtiayon nga dili makagasto pagpadako sa ilang anak. Atong sagupon ang bata. Sige, day. Garo madali no mo na taon asa nang dapit nga kanang gitawag tan labay sa upanan, day. Pero unya lang sad. Kuha lang ta kanang mamasin na taon ta matagan taong milagros Ginoo. Basin pa di ay kung magsaba ka, di ba? May kumos pag-ampo ihatag pa di ay mag-ampo lang tag maayos Ginoo, day. Yay. Mitik sa Sbiya. Kung basahon, be. Sige na, istong. Ari ako sa bahay. Tuapas Manila si Ilyong. Ari ako sa bahay. Arong tabangan ko nimo sa akong problema. Yay. Sa makay problema ang Biya, no? Suot ko na higala si Bay Ilyong. Busa ato ang kusbiya. Amiga magpunin ni Biya. Sa makay problema ang Biya nga patabangan ako, no? Saman. Okay. Doon na lang ko sa kipakingan sa akong motor. Asa ba guys? Ano mo kayo mong uyab? Di na to mo ni si Imatay. Akong itiksan nga, doon ako importante nga tuon. Ay, doon na lang ko sa motosiklo. Asa makanak? Stop! Nita.
Davey, naghubo ka sa tanamong sapot sa akong tubangan. May ang lawas ng bada eh. Sa imuha o bugduha o. Gusto ko pa kayo. Istong maluoy ka na ako. Gusto ko nga makaanak. Hatagi mo ang anak ni Ilyong. Aron ba matibuok ang among pamilya pa? Huh? Sige na. Day. O ako'y sa ini, ha? Kumutan ni mo eh. Sige na lang ay. Dali eh. Bas Katri. Maghigda ta. Dali na yun. O pag hindi mabunog ni Bay Ilyong eh. Ping-ping pa kayo. Sige pa. Sige pa kay anak. Anak ang akong gikinanglan ni mo. Hatagan di kag anak. Hatagan di. Burtsahan ko di. Kalami. Kalami. Kataan ko dila. Ipasoy. Sige. Anak. Anak. Tagaan anak. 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 May nahitabo gyud namo atong higayon na ni Bea nga asawa sa suod kong amigo. Nausban pa kini og kadaghan hangtod nga nagsabak siya sa akong anak. Og nasayran gyud ni Bay Ilyong nga ako'y amahan sa kisabak sa iyang asawa. Misibat ko, kay buot ko niyang patyon. Apan igo na kong may tabang aron makaanak sila. Kay mao man siya gusto sa iyang asawa. Igo ra ko nga may tabang nila. Pagod mga kasama ang kaagi ni Istong dinining tulumanon. What's the style? Igo rang mitabang nila style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.